ang Ginoo nakakita na siya daan no sa tendensiya sa unsay mahimo sa tao sa pagmugna pa lang niya sa sinugdanan no sa tao. Kabulo siya nga ang tao kana bang moabot ang panahon no, although ang tao gihimo sa Ginoo perfectly good and beautiful, kanang giingon nga sapagkat ako ay tao lamang, dili gyud na mao gyud ang nature sa tao gyud sa sinugdanan. Kay sa sinugdanan ang nature gyud sa tao, we are created perfectly good and beautiful. Only that sa pagmugna sa Ginoo gitagaan ta niya og free will, kabubot-on sa pagpili sa unsay atong gusto nga buhaton o pilion. Wala ta gihimo sa Ginoo nga robot nakaprogram na ang tanan. Dili ta AI, artificial intelligence, nga gimugna ta sa Ginoo nga ingon ni nadaan imong program. Gimugna ta sa Ginoo perfectly good and beautiful plus free will, no? The freedom to choose. Pero ang Ginoo nakakita na sa daan, nakakabalo na sa daan nga ang tao bisan tuod yang nature niya is perfectly good and beautiful. Maabot gyud ang panahon nga kana bang madala siya diha sa paghimo o dautan because of that free will. Manang adunay dakong debate no sa 3rd century nga mga theologians o philosophers nga kun ang Ginoo amo ni mga pagtulunan sa Manichaeans, if God created good, then He also created evil. Kay ang evil sa sinugdanan kanang apil siya sa kabubot-on sa pagmugna sa mga tao. Kanang kaning gitawag no duality of evil and good. If God created good, then He must also created evil sa sinugdanan. Pero nato sa tong pagtulunan sa Kristiyano, no, there is no such thing as duality of good and evil. Ang evil ni abot sa kalibutan because of that disobedience nga gihimo sa tuang una nga mga ginikanan. Gihimo ta sa Ginoo perfectly good and beautiful pero with free will, and we abuse and they abuse that free will. Nga unta ang free will nga gihatag sa Ginoo is kanang is good no in its very nature, pero kana lagi we always have the tendency nga mapili ta sa unsay maayo nato, sa unsay mas advantage nato, sa unsay makapalipay nato. Manang mao nang giingon sa mong klase sa grace o kining gitawag og concupiscence, the tendency to commit sin. And that is the abuse of free will sa tao nga kabulo na sila, giingnan na sila sa Ginoo nga kani inyo na tanan, buhatan ninyo ang tanan nga makapalipay ninyo, kamo ni bahala sa tanan. Pero niingon man Ginoo ay pero ang giingon sa Ginoo, ayo lang ni. Ayo lang ni. Pero kana lagi na no sa sinugdanan kining concupiscence, the tendency to commit sin. Munang ang utong unang maginikanan nadala sa temptasyon sa pagbuhat no against the will sa Ginoo. Munang ang tao matintal gayud diha sa pagpakasala. Dili man gud ta perfecto. Although we are created perfectly good and beautiful, pero naa man gud ng free will nga gitawag nato. And sometimes we abuse that free will. Kay supposed to be ang free will is ang kabubot-on, ang makapahimong gawas nun sa tong kabubot-on, mao man ang pagtuman kanunay sa kabubot-on sa Ginoo. That is free will. Our will must be in conformity with the will of God. That is the original nga pagsabot sa free will. Pero kana lagi kanang kita magud nga mga tao, no? Kaning gitawag natog freedom. Na ako'y kagawasan, ako'y magbuot unsay akong gusto. That is what we define freedom sa atong kaugalingon.
That freedom is to do what we want. Ayoko buti kay kagawasan ako ni. Ako aning kinabuhi. Manang usahay sayo patong panglantaw, no, unsa ang kagawasan. Because we believe ang kagawasan mao ang pagtuman sa tong gusto nga buhaton. Pero kang Saint Thomas niingon siya, freedom is always to do what is right and avoid evil. Mao gyapon na, no? Paglikay sa unsay dautan o pagbuhat sa unsay maayo. That is freedom. No, sumala ni Saint Augustine. Madala magyutas pagpakasala, matintal magyutas pagpakasala. Sumala pa sa atong ebanghelyo karon. Ang mga butang nga makaangin sa mga tawo pagpakasala mahitabo gayod gi-project ng daan sa Ginoo. Apan alaot ang tawo tungod kaniya nahitabo kining mga butanga. We might be justified kung natintal ta sa pagpakasala. Siguro ma-justify nato tungod kay usahay dili lig-on ang atong pagtuo, dili lig-on ang ato ang kanang pagsabot ng sa usa ka butang. Ma-justify tungod kay tao lang ta, makasala ta. Pero mas dili pasayloon sa Ginoo nga kita maoy hinungdan na makasala pod ang ubang mga tao. Kana bang kita maoy makapaangin sa tao diha sa pagpakasala nga sumala pa maayo pa kaniya nga hiktan ang iyang liog sa usa ka dakong nga galingang bato ug itambog siya ngadto sa dagat kaysa makaangin nining gagmayng mga bata sa pagpakasala. Kana bang ikaw maoy ni-introduce, ikaw maoy ni-encourage, ikaw maoy niingon nga buhatan ni okay ra ni. Mas bugat daw ang imong tulubagon ana ngadto sa Ginoo. Manang giingnan ni Jesus sa iyong mga tinun-an, paglikay kamo kanunay sa sa mga butang nga makapaangin sa inyong isig katawo ngadto sa pagpakasala. O nakasabot ako na matintal mo diha sa pagpakasala, ilabi na kung huyang mo no sa inyong pagtuo. Pero dili ka na iksapayan na tungod kay huyang mo mangangin na lang pud mo sa ubang mga tao diha sa pagpakasala. Matong niingon si Jesus, kung ang imong isig katawo makasala, badlong nga siya. Manang aduna tay katungod diha sa pagbadlong sa atong isig katawo. Og mao nang kita pod, we need to be open. Kana bitong badlongon ta, wala nagpasabot nga giinsulto ta. Gibadlong ta tungod kay naay nakita ang atong isig katawo nga ni kanato nga dili gyud maayo ang atong gihimo. Aduna ko'y kasinatian sa una sa naasayan pa kog baligian. Pag-abot nako dadto giingnan nako ang mga tao. Kung naamoy makita nga mga butang nga dili maayo nako isulti sa kuha. O kung dili manggani mo makasulti ni ana, pwede ninyong isulat sa bond paper dayon iana inyo des bulletin board kay ako nang basahon. Kay gusto ko makabalo kana bang unsay inyong mga butang nga dili gi kaganahan nako. Pero adunay usa ka tigulang dadto nga very courageous gyud siya. Nga pag humana kog misa, iya kong giingnan, iya kong giduol o iya kong giingnan, der kanang ikaw bitaw niingon der no nga pwede ra mo feedback nimo. O unay unsa man tunay kanang kander ba kanang amo magong nakita der nga sige naman kag inom der. Sige naman kag kahubog. Kada adlaw na lang jud ka, sige og inom. Ako wala ko nasuko sa tigulang. In fact, gi-admire nako ang iyang courage. Dili tanan makasulti ana. Inkunay salamat nay sa imong feedback. Sige na maningkamot ko karunay nga gikan karon dili na ko kada adlaw mo inom. Kada gabi na lang ko uminom na, hindi lang kada adlaw kay makita nung ko nimo, kada gabi na lang ko uminom. Di bitaw. Pasalamat ko sa courage sa mga tigulang, no? Kay nibadlong siya nako. Nakita niya ang usa ka butang nga nakapa-discourage niya. Nga ako ilang pari pero mao to iyang nakita niya nako. I admire no sa courage sa maong tigulang. In fact, naningkamot ko adto
Nga dili lang kada gabi mo inom, dili na kada adlaw mo inom. Naulaw ko, no, naulaw ko sa iyang giingon niya nako. Manang tago-tago na lang ko minom para di ko makita sa tigulang. Di bitaw. Kaya bitaw makaangin ka, no? Makaangin ka sa uban. Pabadlong ka. Mas mayo nang badlungon ta. Kay at least naman ko'y mga butang nga usay dili ta makakita sa atong kagalingon. Manang mas mayo nang mabadlungan ta aron dili mas mugrabe ang atong sala. Dayon kung maginulsol siya, pasaylua kung mangayo siya og kanang maginulsol siya, pasaylua. Ayaw kana bitong nakasala imong isigataw dahil mga pasaylo, pasayloan na dayon. Ayaw na padugaya ang inyong away, ang inyong bikil. Kaya kung imo pa nang pala ka na bang imong pride nimo, mo imong patigbabaw, mutaas, mudugay ang inyong away ninyo, mas masamot ang inyong away. Ikaw, wala lamang ka nakasala ngadto kaniya, sa dili nimo paghato og pagpasaylo ngadto kaniya, ikaw pod nakaangin kaniya sa pagpuyo diha sa grasya nga kanunay mong nagpuyo diha sa pagdumot og kasuko og kalagot. Manang kung adunay mangayo nimong pasaylo, pasayloa usa na ka grasya. Kay dili tanang mga tao maantigo sa pagpangayo og pasaylo. Ayaw paggahi-gahi sa imong kasing-kasing, ayaw patigbabaw imong pride. Pasalamat ka nga adunay nangayog pasaylo nimo tungod kay gibati niya ang kabugat sa sala niyang gibuhat diha kanimo. Make it as an opportunity of grace aron ma-okay mo kana bang makoreksyonan mo no kamo sa usag-usa. Manang mga igsuon, maglikay ta sa mga butang nga makapaangin ka nato, labi na diha na sa pagpakasala o sa temptasyon sa pagpakasala, ug maglikay pud ta nga dili ta makaangin sa atong isig katao diha sa pagpakasala. Tungod kay mas grabe, mas bugat ang hukom nga ihatag sa Ginoo kita mao hinungdan nga makaangin sa uban diha sa pagpakasala. Ang santos nga atong gisaulugan karon si San Martin usa ka obispo. Opposite ang iyang kinabuhi tungod kay ang iyang kinabuhi usa ka kinabuhi diin nakaangin siya sa daghan kayong mga tao diha na sa pagbuhat og maayo. Usa ni siya kasundalo pero nibiya sa iyang pagkasundalo, nisulod diha sa pagkapari, nahimong pari, nahimo pa jung obispo, nakapatukod pa gyud siya og mga monasteryo, daghan kaayo nga mga cleric, mga pari nga iyang naangin ngadto sa pagbuhat pagsulod diha sa pagkabalaan o pagbuhat og maayo. In fact, kini si San Martin gihimo siya nga patron sa mga sundalo og sa mga tighimo og bino. Nganong tighimo pod og bino? Wala ako kakuha sa kabasa sa iyang history ani no, say nakapa-associate niya ining wine. Patron siya sa mga sundalo, no, daghan siyang manaangin nga mga pari ngadto sa pagsunod sa kabubot-on sa Dios ug sa pagpuyo sa pagkabalaan. Kung gusto man gani ta makaangin sa ubang mga tao, dili unta diha sa pagpakasala. Kun dili maningkamot ta nga makaangin ta nila diha sa pagbuhat sa unsay maayo, sa pagpuyo sa pagkabalaan. Sama ni San Martin nga atong gisaulugan karon sa iyang kapistahan. Hinaot pa unta, palihog manindog.